asoy kaninyo. The Lord be with Ate you. Joyce, Also with you. A reading from Ano the Holy daw? Gospel according to nakakita ka sa Glory ako to you, nakita. Lord. Jesus said to his Alkansya? disciples, "You are the Kakinsa salt ka of na the earth, alkansya tino? but what if salt Unsa goes pati? flat? Kung akong kuhaon, How can you restore its wabitay flavor? mi angkod sa alkansya. Then it is good. Kuhaon ako tiha. Ayaw ha, ayaw gyud. Ay nakilabti. Dili na ato ang maong You alkansiya. are the light of the Pero world. te, Di ba gisultihan ta naman ka? The city set on Bisag hill unsa pa nato be hidden. kalisod, di gyud ta manghilabot sa Men butang do nga not dili light a ato. lamp Basta na diha, balikon ra na sa tag-iya. Dong, nagbarog pa man ko ka diha. Naanasab ka ana ha, pilit kay imong tinan-awan anang maong alkansiya. tanawa ra gud ang alkansya. Ha? Tanawa ra yan. Niyaya. Wala. Dili. Dili. Imposible kini ako nakita. Oh, milutaw sa hangin ang alkansiya og hinay-hinay ng biduol tang kiko. Padung sa akong mga kamot ang alkansya. At bukharong na akong mga pati. Yan ang alkansya te. Diyos ko. Tinuod ning hitabo ah. Pagkailan tayo. Oh. Di naman yung kinakuha. Ibalik ka na. Wa man gud na mo ba, sir? Ihatag na niya dong sige na. Ang bigat. Ano ba? Napasok ko. Na, Mira, Pasok ako. nakara magpasangil. Inyuhan na. Paluway. Paluway ko ay Mao sumay. pa gani pagsimba, nakasulti na noog dili mao. Ay, tungod na gis alkansiya. Mamauli na tate. Time pa. Unsa man, dadon gud nimo ng alkansiya ha? Ibili na na dinhi uy. Gabaan ta. Nira pa ta suding simbahan. Nya te, wa may tagiyang nga mi angkon. Ha? Basta ibutang diha ha. Kuha o na nagbalik sa tag-iya ibutang na. Sige. Oh, ihayag ko sa mga alkansya ko. Ano? Oh, nilutaw kayo nagbalik sa akong mga kamot. Oh, kuhaon ako ang alkansya te. Inubog silang bulang kining mga pagkitapog ako nasaksihan karon. Ang sakot ni. Sige, dong Kiko. Sige. Mamauli na kita sa payag. Dali na. Oh. Dong. Ngano bang di man na mahitsurang imong naong samtang nagtuto pa ng alkansiya? Ha? May problema? Hindi itong tatino. Kung doon na lang tayo kwarta, aron na makapalit na ta sa itong gusto nga mga butang o makatabang ta sa ubang tao. Ay kabala ka dong. Maluoy ra ang Ginoo nato. Siya ra bahala nato. Uy, Ate, tanang ko ang alkansya. Ihayag na siya. Paras ganina. Oh, ala. Ang siya ka ng... Oh, kwarta. na, kadagang mga sinsiyong bulawan na nangatagag sa yuta. Gikan sa alkansiya. Oh, hala uy. Hala Ginoo ko. Kahibulungan kining mga alkansiya, Kiko. Ang butan nga bata, malipay nagdulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Kung bari atong pahinumdum nga hinumdum na mo, ano ang sumpay sa akong asoy kaninyo? Ala, daghan na si kwarta nga. Pulos bulawan, Ate Joyce.
Matuman na gina nga itong gipangandoy, ate. Makapalit na kita kutob sa itong ganahang paliton. O magkakaon na taglami, ate, ate. Dong Kiko, doon ako isulti ni mo ha. Hinaot nga imo kong sabton. Ano sa man, ate? Karon nga nahatagan na og katumanan ang dugay na natong gidamgo sukad pagit sa una. Hinaot nga magpabilin pagihapon ka kung unsa ka, ha? Kung unsay naa nato karon, angay ta kining ampingan. Dili ta usikan, kay gasa ni gikan sa Dios. Magpabilin gihapon tang yano ra at tubangan sa daghang mga tao. Magpaubos lang gihapon ta. Nagkasabot ka ba nako Dong Kiko? O, ate Joyce, ako timanan ang imong pahinumdum na ako. Are you satisfied with my performance? Yes, Popsy? of course, sweetie. Ikaw nagipagkawagtang sa kainit nga nagdagan sa tibuok na kong kalawasan. I love you so much. Wala mas ako kipayaw sa langit, Ana. Huwag kalaina na imong tingsi sa mga munyika ni Daloy-Doy. Hasta imong lawas nga lupig pa'y spring kon musyapol. Ang ubol-ubol, bin. Hangad ka may sweetie. Hangad. Okay. Aum. Lamia sa ubol-ubol eh. Ayun ko drama ang pagkakay ng Emilio. Ang dakong kantidad ang iyang ito na lang. Oh, Popsy. I love you more now. Tubakang akong tawag, Emilio. Asa ka man di ay karoon nga alas 11 naman kapin sa gabi. Huwag yun ito bagang akong tawag. Magising. Oh. Nagbatag pa di ay. Gisuwayan akong tawag ang inyong amahan. Kay 10 oras na sa gabi. Huwag ito bagang akong tawag. Ambot ko hain na to karon. Tuwa siguro si Papa sa iyang mga barkada, ma. Sa manuman ron. Labing siguro, nanlaang siguro sila, ma. Nag-jamming. Gikontak na ko si Randy. Ingon man si Rani. O gatong Rinaldo. Lakip na gani si Imok kay ang mga amiko. Ingon man si ang mga impi boys. Wa ko na sila mag-uban karon sa imong amahan. Idort, ma. Pao ba di ay? Oh, Sa di ay, kung mo ka na, ma. Ay, mag-gisils, Papa. Ay, di lang yun siya magbinuang nako iho. Kay kon abtik siya, naniid lang sa baya ko siya maliho. Di gid siya magbinuang diri nako. Mama Daisy. Salamat ngayon, ma'am. Way sa payan. Way sa payan. Salamat po ninyo. Singutan ako, ate, we. May special tayo. Ubay-ubay buhol yun ang mga taong hatagan ng food box. Ate, no? Bahalag Daghan maligod yun. ta sa singot Dong Kiko. Ang importante nakapaambit ta sa ubang tao sa grasya nga hinatag sa Diyos nato. Ay, sorry. Ikaw?
bata mga kasama ha. Ang akong asoy ninyo, ning siminaw na nga naguluhan. Kay bulunga kalkat siya, dili lang sa mga asoy ni Kuya Gulya. Kita nang dalit ka na to sa RM. Drama! Ay mo tuman ang puta